Bueno, mga higala mga kasama, atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Lurna. Ini gibuhat tagduwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan, atong magtatampo si Lurna. Kung problema, bahin ni sa pagkapalahubog sa kumbana nga hanggaw kay mahubog. Pero araw niyo kang masabtan ang akong sugilano, no? Ingnon ko ini sa pagsugod ang tanan. Kung mula sa puso ay tunay ngang ganyan, nais kong ikaw ang laging yakap-yakap. Oy, yakap na... Lorna. Ay, Nay! Hi, Nay! What's the matter in the blues? Oy, atong imong bana. Ha? Apasa to. To ang tindahan ni Kuya Lagring ay hubog na sad. Ay, dapat sa di ito, Nay. Uy, muuli ra na! Muli lagi. Pero ang problema, kay nakakita atong away. Na, tingali tabangan na to dito kulatas may standby. Aw, mahilo ko na ron mo tagam, Nay. Uy. Ayaw pag-ana ha. Kay imo biyan ang bana. Bisag magkinaon sa ang kalibutan, wag ilaing mo klima na ikaw ra gyud. Ikaw may asawa. Kapoy na kay kurang tawhan na, Nay. Uy, kapilala ko magsigig-ingon nga ayaw pag-inom. Kay ma-problema gyud ta kung makainom ka. Pero mo inom ang gyud siya, Nay. Ay, pasagdi na lang. Muhunong rabi ito nagmasakit na. Hala, Nay, huwaton pa dahil na ako nga masakit. Likong kay nagtinain, Nay. Ambot ka nusa ka na mamatay ng tawhana. Ilong na. Ikaw na lang apas dito, Nay, be. Buang ka diya. Makadaog na ko atong imong bana. Nga kadako atong lawas. Tiyan pa atong kadako. Mura man itong kuan. Butite. Dapat sagdiin na lang to, uy. Muuli na tong iya. Ang hanggaw ay karon pa na uli. May isa ning tawhan nagmahubog kay makatulpol pa mag-uli. Adtuon ako sa gawas. Ay! Day! Hey, ikaw ni. How's your beautiful my wife, ha? Ilong da taka lang in English. Okay ra, day. So, Okay, okay. Okay sa mong mata. Ha? Day, ay. Mao nagkalapo ka, oy. Nanimaho ka makanal. Shortcut ko, day. Shortcut. Say shortcut. May shortcut kag agis kanal. Ilong da ay tingsi ka lang. Paligo dito. Nanimaho kang kanal. Oh, yes, day. Paligo na. Day. Magsugpa ako aning tawhana, pero ako na siyang gitugyan sa Ginoo kung unsay mahitabuan na niya. Unya to? Ngayon sa naman, surtiha pa nimo sa buhi pa ka. Oo, ringanom, day. Ambot lang nimo. Abi nimo binokno kani adto, mabalakad jud kun nimo mahubog ka. Mangutana kag ano? Tungod kay lain kay kag mahubog, magmaoy ka. Unya mahadlo ko nga basig na agyoy kana bang Saman. Ha? Dain nga mahubog? Mga mo... musukol nimo ba? Nya interesan ka? Unsa may kasukol nimo nga hubog man ka? Ay, so, sadlok na sila na ako, eh. Manong mahadlok man kuno sila nimo aber? Hubog man ko. Ay, sa ato pa, ug mahubog ka, feeling isog na gyud kay ka, kay mahadlok na sila nimo, mao na. Ngayon ingon yun, islang na sila na ako. Hubog ko. Islag si mong kigol, ilom da ay. Wala jud kang kahibaw kung nganong, hoy, Ano nga naman, day, ha? nganong way mo hilabot nimo. Okay nga naman, be. Basta. Sunod gani, kung mo inom ka, anin na lang sa bahay ha. Bahalag mag-unsa ka diha, kaysa dito kas gawas. Mahubog ka, magmaoy ka. Wa na, kuyaw-kuyaw kay ka na yung sitwasyon nimo. Mura nagkuan, just tabos na lang imong kinabuhi. Ano yung just tapos yung piso no na? Daing na lang. Kay gipahin mangnuan ta na gyud kang daan ha. Kung unsa kay mahitabo nimo sa gawas, wa na koy labot ha. Ug ayaw kog basol-basula. Nakasabot ka? Binok? Yes, Dailor na. Mare, pastilan. Ako may nakuyawa ng pari Binok eh. Kung mahubog na siya, Mare. Nga naman pre. Gapon, no? Gapon. Happy din siya mahalin gapon eh. Ha? Hubog na siya gapon, no? Kasi ginaginom kasi na. Dito nga dito nila misa. Sum na siya. Mayo gani kay mo si paghuman nila inom dito. Manguli na unta sila. Di, nangayabo ang plato nga way suot. Pastilan huwag na itabo pa nga wapat tumahuman og inom tong pigas lamisa. Nya yang gituwad. Sus, paminaw na ko, Mare. Pero tao ko siya. O ba? Kuninita lagi to siya. Uwa pati siguro maimpas ko siya ato, Mari. Kaya katurabang nag-inom sa pigas lemisa na puro sad way address. Unsay ngan? Recorded by X Thunder Gaming.
Naamot ang tawhana pre oy. Naglibog ko kung saon ko na siya. Ako ba ka na siyang gapuso na lang no para dili na makagawas? Oh, madani mo gapos, Mari. Oh, gapusan na lang. Kanya pre unsa ako pagapos. Nga di man ko kapiog anak niya kay pila ra may kusog in taon namong mga babae uy. Oh, gusto ka, Mari, sa'yo naman na. Unsaon man? Hubo na to daan, Mari. Inigubog. Gapuso din na to sa inyong suod. Aron di na mga gawas. Ay, maayo ka na pre. Ay, buti na yung mahimo, Mari. Ay, Sige sige pre, buhato na nato. Nya kisa may magkatabang nimo anak pre. sige lang. Mangita na ko kauban nga mugwapos na nun. Mugapos na niya. Sige pre, gusto na ko kanang mahuwasan na siya, baginapos na siya para makaamgugid siya ba? Oh, kambog yun na siya, Mari. Oy, Lorna, kanang bana nimo ba? Nga naman ay. Kuan, imo ka nang senganan ha? Kana bang paimno nimo pait ba? Pait ba ron? Murag kuan ba, lutason ba? Para di na mo inom. Unsaon gani nay? Sabay paborito niyang imnon? Hata-hata. Hata-hata. Okay. Paliti ko dito gata-hata, be. Pila man kabuok nay sa karton? Sa usala ka buok. Ambot ko sa inahuna-hunaan ni nanay. Ako lang yun siya gipasagdan. Manya to? Oh, mana. Unsa nang gibutang nimo anak nay? Ay nalagsama. Akong gipahiran og duhas ka daong panyawan. Unya gikuha na akong duga. Akong gisagol. Tanaw na tug mo inom pa ba na. Sige nay. Bahala na ka. May bata ingala si Tulokoy, wapuhang bisag bugoy. Hadlukan. Nay, imata na ay. Nay, lunga ito man, luto na. Oh, sa kuday, timukaon pa dae ka? Kaon pas mo klakyan mo ito. Oh, malutla pa dae kag pas mo? Oo man. Kaon diha. Kasi gusto pa kang mainom. Napay mainom diha, na skilid nimo. Kumana nimo hutda. Apa rin na? Bino, wala na ako murot. Unsa paghurot anang midungoy naman ka? Niluro naman ka. Blame na. Don't try me. Magsisiw na. Sisir. Uy, di lang ka mukaon. Skari, udaan kaon ko marong inuman eh. Uy, nya mahurot na nimo dayon di ay. Gamay yan eh. Binang ko. Dako mo tili yan eh. Gamay ram lagi eh. Sahon rin ron. Be. Uy. Uy. Ginoo ko. Kausa raman giyarok ti binok ang Wala lain. Ngita ba siya lain? Palitin ko dito. Katong. Pekel 50. Onsay ngan. Pekel 50. Unya unsa man. Na, kausa raman gani giyarok ang usak butilya. Pag human nangita paglain. Ha? Kausa ra giyarok. Wa sa paite? Pait ko taon. Giti pa man gani. Unsa? Why effect nay? Wa magsilbi mong panyawan. Wa di ay ha. Sige lang. Sunod, tadaw na itong magsilbi pa ba si Ani. Nay, nag-usa ka tisgawas nay. Nakikihuat? Ay, na ako gisugo. Kinsa man? Ay, naray. Dalang imong gipapalit to. Oy, salamat dong ha. Sukli na mo. Ay, diyan na lang na nimo. Diyan na nimo sukli. Oy, ayaw ipahubog-hubog ng sukli ha. Di ko hubog kaning 10 pesos. 10 pesos na sukli niya mahubog ko. Dili nang koy. Giyahak. Gisulti pa gusto baghak. Arin lang koy. Salamat kay ning sukli nang. 10 pesos. Ipalit lang na ako kwan oy. Lakaw na, oy! Palit ko ni babahog. Bira sunday bira. Murag gwapo. Gabawag lang liog. Tao to? Unsa na mo gipapalit niya nay? Gasolina. Unsa ni mo gasolina nay? O kung saan pa. Ipainom si Mambana. Ay, siya rin inom pa ba siya aning baho na kung makainom siya ani may no. May kay siya. Na, unya, mainom ka siya anak makapanimaho siya. Hubgon man nato siya daan. Aron din na siya makapanimaho sa gasolina. Ginoo ko delikado anak nay. Uy, basi mamatay si binok anak nay ha? Ay nga nung mag-uol ka man. Hala nay. Basta di pa siya muundag og inom tungod ani. Magpalugos ko. Unsa nay? Bisag pila pa'y pusta.
Ako sa maundang na sa inom, ani. Humaniya kini mainom kining gasolina. Unsa? Sige lakaw na. Paliti siya ni tugtulo ka botelya. Hobgon ta siya pag-una. Inig kabhubog na niya. Kining gasolina mo'y atong ipainom niya. Unyag mamatay siya, ana, nay. Aw, swerte ka! Unsay ngan? Recorded by X Thunder Gaming. Ang tinuod, ako gikulbaan sa pagkabuhato ni nanay. Pero tungod sa kong tinguha nga muundang naging siya inom, ako lagi pasagdan si nanay. Unya, Kayo! nay, nananay ay nagkantakanta na sa binok, nay. Okay. Mauna ni. Sige na. Ibutang ning usa ka botelya ang lapad sa iyang giinom, ha? Kay murag wa na to sud. Unya kanimo ipuli. Okay, nay. Pero nay, di ka siya madaot gid ani, nay. Wa man gani sa madaot anang pila ka tuig sa sigig inom. Alkohol pa ni sigig inom niya. Mao nga kaniron. Tanaw na to. Ug dili ba sa magsilbi ani ron, ha? Sige, ibutang na dito. O, nay. Kamu Ang hanggaw ay nakatakanta pa. Bebe, tanaw na to magsilbi ka ba ini? Unleaded. Ibuta ko ni skillin niya. Kadugay na! Ay, dong, sorry. Iposto na ni botilya nga waisod, ha? Sige. Nabanisod ka man ako. Ano pa din isod? Ay, una, apag yun ay tuod. Kanilang waisod, ha, kung hiposon. Mubalik ko sa inot ang nanay. Unsa naman to? To, nanay, nabutang nila ako. Umayo, tanaw na tuog ka na siya. Tanaw na tayo. Haskag ba inom na niya, nay? Di ka mamatay. Paitag, anak, nay. Nay, ayaw kahadlok. Di naman na siya mainom anak kaya nakapanimaho naman na siya sa maho. Mau ba? Oh, awa. Ay, may bago naman na siya. Murag punito na niya ang butilya nga na ay gasolina. Huwag siya kay baw, nay. Nga ang sud ay, anak, ang dilit ay bino. Gasolina day ang sud, anak, unleaded. Inig aksyon niya inom. Dili na siya mainom. Posible nga musuka na siya. Niya inig suka na. Dili na mo inom. Nay, murag iya nag-iimnon, nay. Ha? Iya nag-iimnon. Hala, nay, giyarok niya ang gasolina. Gistreet, Ha? di nag-inom ka, usara. Oy. Unsa niyo katahata? Hupas ba na? Hupas! Kinuha. Hala, oy. Hupas pa? Ay, dili na ni madanang imong banana. Oy. Super na yun, kapalahubog. Di na matarog kung gasolina ang giyang kinom. Ay, anak, ilisan kanina itong muriatik. Ha? Sabag ka na, nay. Uy, patyo na lang ka na sa binok, nay. Pagkainahak pa yan, eh, nangita pang tape. Mao na akong problema, bisag unsa na lagi himo para maundang na gyud siyang inom, pero di man gyud magsilbi oy. Kausa ra giyarok ang gasolina. Unsa ang kuno tawhana? Unsa kung buhaton? Bi kuno bi, unsa man yung kasulti? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lorna. Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karadlawa. Si Inday Lorna, kini si Inday Lorna, Ate Lorna. Pres, nakaban na siya kanang palahubog kayo. Grabe ka palahubog, bisa kung saon, dugayar ba mga hubog. Mao tong gilimot siyang mama, wa gyapon malimot. Hangtod nga, gipainom lang gasolina nila sa pagkarapusan. Ay sos, gito nga man, panugab lang. Ngita pa sa, wada, oy, unsa man taon ni inyong unsa man ni, oy, unsa man ni, unleader na ba gihigop sa unsa man taon, wa ba, unsa man ni inyong hata-hata, hupas man hupas ko no. Siya, way kuan diha, tap, kanang paralipyo CR kay mo ko grabe na kay unsaon gani mao ni problema sa unsa man gihimo na paundangon na kumbano unsa buhaton Pila na na limutan imo na. grabe way limot lagi saon niya be Sakro bang. Ate Pres unsa ba imong kasulti Ate Pres Ang kaning paghubog-hubog mo dili kay makadaot lamang sa imong buot, ng imong buot. Labi na ibang buutan kayo nya makainom perting tabi ana. Sa kadaot sa lawas. Kanang gingod ba nga kanang walay hanig-hanig. Kanang mainom og way kaon. Oo. Ulcer ang gawas. Palabi lang inom unya labaw sa tanan kanang na ang
Munsay nga niong dunay mga bisan kani ka ng mga imnonon buliat nga dili alcoholic kanang mga supplement baron dili mo pag-unsa Wala. kay na matidahan ka dungog Wala. kanang bisan unsa kung ugpong pa sa kanang na ang magkatigwangan nga wa mo uyon sa imong lawas. Dili ang uban nga mga supplement bab. Makadaot na kung dili aprobado sa FDA. Naamo koy i-approve gali sa FDA kada di na makadaot. No. Pero kanang ipalusot-palusot lang bam kanang mga supplement nga Kanang way mga supplement. Oh. Wa mailhin. Oh. Bureau of Foods and Drugs ba kadang mauna sila mo approve nga kini di ni makadaot nga kuan di ni makadaot pre ako na ng mga herbal nga palitan na ng panya kada panyawan approve naman na kadang kuan kadang sinaw-sinaw bam gi-approve na sa FDA nga usa sa tambal sa atong Urix kidney nga di okay kay na siya Department of Health ni approve man na nga maayo na sila pero nagyoy mga tambal nga tan-awag yun ninyo nga gi-approve ba sa FDA kay lisod na og wa i-approve sa FDA lisod kay na bana lang ninyo tan-awag yun ha og unsa Og sa ako pang amigo basta ganin na tibugol bam imit na dili na original. oh tinuod na Ari ka dire sa Efeso 5 verse 18. Ayaw iti sakto ba? Okay. Yes. Ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot lamang kini kaninyo. Tingwa hinuon ninyo nga mapuno kamo sa espiritu. Ang kaling sako ng pag-ingon ng kaning paghubog-hubog usahay gawat nga makadaot sa lawas, makadaot sa imong buot, makadaot sa imong kaugalingon kanay uban nga dili gani kay bawon sa iyang gisulti. Uy, limot. Di siya kabaw. Maingon nga kamo ba mahubog? Katimayo ba mo sa gisulti? Wow, bitaw no limot na to eh. Oo. Ano siyang iinom? Paningwa gyud nga matarong na siya ma'am panay mong bana pananglitan man gani og subla na lawas dili na maayo na may ingnon gulyat nga kinanglan jud kuno nga naay alcohol ang mong lawas kanang gisultis na English unsa na drink moderately sa drink moderately mao nga na no okay bisan unsang masubra makadaot man sa lawas apan ang paghubog-hubogan ni nga preal ng uban nga sige na lang hubog buntag udto hangtod dili naman amo silingan ay bag-o lang namatay yung taon. Grabe siya ng Gikan man nag-birthday, di nagkainom, ni drive pa magmotor. Susuan ah. Nabangga, naparok. Ang iyang kong panik, ni pilit sa bato. Ang tanong mo kasi masinsiyo kung nakipilit eh. Ana lang day, Lorna, ha? Ana lang, day. Ana lang, kaya ron sa ayaw ingon. lang Dili madaot ang iyang health. tambagi lang yun na Dili madaot ang iyang buot. Dili madaot ang iyang pagpanulti. Dili madaot ang iyang mga linihukan. kada Basta di na mainom. kato imo gikuan dili daot no tambok Ako itong ako, maman ako giinom at tipres. Yung samto mo. Libog-wak ra. Libog-mog ra. Sorry, mabadagat yung taluman niyo. Kung ako ang pasultihan.